Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong kaagi. Ako si Arden. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pangako. Ano pa daw sayang kaagi karon? Nuganing sa kalalaki nga taga Tagbilaran, Bohol, apan kasamtangang napuyo karon sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Arden. Wala ba ko nabilin? Murag wa naman. Okay na ko. Nak, wadto na ka. Ma, dili ko pwedeng malit kay first day na ako ron. Ay, nakalugag na ka. Ma, landam na sad nako ang mga baon sa akong mga manghod. Ay, salamat kaayo, nak. Sige, lakaw na kay basig malate ka. Excuse me. Why naglingkod din, he? Wa, miss. Pwede mo tupad? Sige. Salamat. Diyan na di ay. Kanindot yung smile. Arden. Nice to meet you, Arden. Crush ng campus mo itong imong katupad ba Mo ba? Oh, tiha ni mo Tupad man mo. Mayra pa day nga, wata magtupad kay kamoy nagkatupad. Diskartihi da yun. Diskarte ko taon. Kalayo ra natog level ato Wa ka kita sa panit ato. Klaro kay nga dato. Wa tay chance ato Wata kayo baway. Mura ba yung di arte? Ay, mag-focus na lang ko sa kupag eskwela ba Kaysa mangandoy pa ko niya. Arden, parista? Paris, saan sa? Sa project nga gingon ni Sir ba? Sa unsa man di ay? Sorry. Kung ano ko, nawa sa kong huna-huna. Sige, Paris ta. O niya, asa man ta magbuhat sa atong project? Sa inyo? Pwede ra. Sige, ato ta sa amo. Dako agon ninyo bahay god. Dato man day kayo mo? Akong ginikanan mo ay dato, uy. Dili ako. Dali, magsugod na ta. Diyan na. Saguli. Ano nagpatakab kag paso di sa to? Classmate ako si Arden. Paris may sa mong project. Wa ko'y labot. Giing na naman tika nga dili mong pataka og pasod og tao din Kawatan blow yan na. Sige pa. Manggawas na lang mi. Tana Arden. Pasensya na kaayo ka ha. Okay ra Nakasabot ra ko. Asa naman ta magbuhat sa tong project ani? Pwede sa amo. Pero maikuman ko. Kamay magud ang among bahay. Ay, okay ra na uy. Gusto sa kumakato sa inyo. Ha? Sure ka? Lagi. Tana dayon. Lahos na ta sa inyo. Okay ka dyan, ha? Komportable ra ka? Oo, uy. Hapit na hinuon ni mahuman na tong project ko. Dahil dyan na. Ay,
Dinhin na lang pa di hapon, ha? Oh, mama sa doy. Maikog taw eh. Unsa ray sudan ko nato? Okay ra, uy. Mukaon ba kag-utan, day? Mukaon kaayo. Sure ka? Basig naikog ra ka. Dili, uy. Dali na. Paspasan ta ni Guman. Nagkasuo na giday mo maayo ni John na bay no? Dili man ko si arte bay. Nya kining gaan kay sa ikauban. Pero nakagusto ka niya. Na, kinsa may dili makagusto niya eh. Pero diha ra na ko to bay. Amiga ra na ko siya. Nak, may problema ta. Unsa man ma? Dili na makapadayon og pa-eskwela nimo ang ni-sponsor sa imong scholarship. Kay may problema sila sa iyang kompanya. Unsa? Unya ma? Wa tay mahimo ani, nak. Magkaundag lang sa gid una kasi imong pag-eskwela. Oh, ma. Nak, pagandam si mo mga gamit. Nga naman pa. Maglarga ta paingon sa Cebu. Adto na mo trabaho dito. O adto na ta mamuyo. Nak, karon nga magsugod naman ta og bag-ong kinabuhi din eh. Magtinabangay lang yun una ta, ha? Opa. Mangita kog trabaho din pa. Naamag ko'y nahibawan dong nga magpaabang og tricycle. Mamasahiro tang duwa. O kung makaluag-luag na ganita, magnegosyo ta sa bae para may income si mama nimo. Sige pa. Dako na gid in taon atong tindahan, nak. Maulagi ma. Sakto kid ang desisyon ni Papa nga namalhin ta din kay mi arang-arang mga atong pagpuyo. Unya ikaw, may nindot na pud kang trabaho. Nagbunga ang tanang pagkugi namong duha ni Papa ma. Sod sa pila ka tuig. Bisan tolog na sakripisyo ang akong pag-eskwela. Pero okay ra. Ang importante nga nahuas tas kalisod. Kumusta naman kasi Jana? Wa man lang ko makapananghid niya. Kalit ko nga miundang sa pag-eskwela. O mipahawa dito sa among gipuy-an. Oh. Hello, bay? Bay, uli na siya ito. Natayirian yun. Mao ba? Kano sa man? Mingawa na ko ni mo eh! Okay. Ay, pagkakusyo na. Unsa magka muna magkagdabayot. Dabayot yan.
Jana? Ikaw ba? Murag yung kagungo, no? Ha? Nga naman. Mukalit lang kagkawa. Unya karon kalit lang sa kagtunga. Sorry na, God. Murag ubay-ubay kitag angay istoryahan da. Ato to sa may baybayo na. Saba kayo diri, uy. Kumusta naman ka? Nindutan ninyo eh. Nakagraduate yun mo? Wa ko makagraduate, uy. Ha? Nga naman. Nilayas man ko sa amo. Gikapoy na ko sa batasan sa akong amahan. Mautong nilayas ko og nagtrabaho na ko. Ikaw? Oo, mausad ko. Nagtrabaho na ko dito sa Cebu. Mauday nga pag-ato na ko sa inyo. Wa na mo. Yadto ka? Oo. Gipangita ti ka. Sa tinuod lang, nagtuo man ko nga naatoy padul nga ng atong kasuod. Pero nibiya man kagkalit. Jana. Nag-assume lang di ay ko. Nagtuo ko nga nakagusto sa kanako. Nagtuo gani ko ato nga manguyab kanako. Di man ko pwedeng manguyab ni mo. Layo ugod kay ka para nako. Lisod kay kang kabuton. Pero kung nanguyab pa ka, basig masayo kung nilayas sa amo. Og diuban ko nimo sa Cebu. O kung karon, mubalik ko sa Cebu. Muuban ka gihapon ako. Ano? Uyab data. Aha? Sige, sige. Manguyab ko nimo. Ayaw na. Oh, Dili ko ganahan og dagang istorya, Arden. Og usa pa, nakaila naman ko nimo. Maunang dili nakakinahanglan mo diskarte pa. Gisugot ati ka, Arden. I love you hangtod karon. Og salamat ka di balik ka. kung ibaw pa lang ko nga nagpaabot ka. Dugay na untag ko nga nibalik. I love you to, Jana. Milabay man tuodog pila ka tuig, pero wa ko'y pagmahay. Kay nakaingon ko nga karon ang hustong panahon para namo ni Jana. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.